Good morning mga kulungon! It's Monday! Buntag naman day. Ay, ginawa ko mabangon ta kay dita dato. Day, og sa karon maghunahon na napunta ko unsa na pud nato ato akarong lutuon buntag sayo. Mao gyud kinahanglan nato buhaton no pagbuntag sayo magsiginoktok unsay lutuon. Ito mga kulungon for today's video dili ma-worry kung sa lutuon na to karon tan-aw lang da, sit back and relax. Chares. So magluto ta karon og ginatawag nato og tinunuan. Buntag sayo pa day nagtuno na bayot. Kung gusto mo kaon og tinunuan, di pagtuno mo buntag sayo wala may pili kung sa orasa pero depende kung buntag sayo di ba kasagaran duol sa igit. Chares. Kung sana binignit sa lubot mo ka o chares. Binignit sa lubot mo ayos to. Ang binignit sa tiyan mo gunit sa lubot mo sire. Chares lang. Bitaw for this video. Balik-balik for this video. Magluto ta og sihi kay ila mo ani kung unsa ni siya. Sihi is a shell. Chares. Sihi, dugay-dugay na pagkuha ka na ni sihi, no? Kay mga dusi, ano siguro kung nakabalik og kaon ani, no? O lami, kaya ni siya jay, butangan nato di siya ugata. Kini magu siya ng mga sihi, kulungo, naglibog mo no kung asa na ako nagikuha o asa na ako nagikan, wala ang po na ako nagipalit. So karon isaysay na ako ang suliran sa gigikanan ni ining sihi. Kini ang akong suliran. Balikan nato ang mga panahong fresh pa kaayo ka og wa pa nahanap ang imuhang mga mata sa pagtan-aw ni ining video. Chares, bitaw. Kani siyang sihi na hitabo sa pagkuha namo kani atong nangaligo mi og dagat katong San Juan Day ba. Oo. Nangaligo mig dagat so that time English wow. So si Tekoy ay nag-una-una nagkuha, nag-una-una nag-Harvard day. So dili gid unta ko wala ko nanumbaling aning mga sihi kay syempre, dugay-dugay na pagkuha kaon og dili ko interesado. Og sa dihang si Tikoy ang naguna-una gyud og Harvard bayot. So nag-get luck siya, nag-Harvard siya og isa ka sihi. Og sa dihang na-amaze ko or na-remember na ako ang mga kaagi sa una na manguha gyud mig sihi mga bata pa mi no. Way back 2091, chares. Way back 1975, chares lang. Ito seryoso. Kani adtong bata pa ko nagakuha gyud mi og sihi mga kinason dito sa baybayon. Aron naa lang gyud mi masud-an. So favorite gyud na ako nga sudan sa una kanang kinason na imong makuha ba unya gataan nimo ya pagkahuman gabi na lutuon sa ako ang nanay ana ba so magluto ko karon ana lang kasimple ang kinabuhi lutuon namo karon ang sihi sumpay sa ihi chares sihi sumpay sa kinabuhi ani ana ang sihi for today's video magluto mi karon og sihi tan-awa kay para makabalo ka kung unsaon. Tekoy ilabas ang gata, special na siya na ginatawag nato og magpalami o magpalapot sa imuhang gauga nga panit. Charis lang. So lutuon nato ang sihi with love. So lutuon na siya dapat naagud kay feeling sa pagluto no. So next, Tekoy ambi ang Jikma Rapsa. So akong tawag ani is Jikma Rapsa kay tugod wala ni siya dili ni related sa mong video, wala sponsorship bayot na nahitabo. So ana lang ang show. Jiksa Rapsa ang tawag sa iya no. So na ato na siya nasanayan na magamit yun ana. So next ang asin ang magpaparat sa imuhang gapait nga kinabuhi. Charis lang. Ang magpalasa na siya para lami kay siya. So gamay lang dapat. So ana lang dapat ang pagduto no. Dapat na agad ay presence of mind. Og next, ang pinaka-highlight. Tekoy, next. Tekoy, nagtinanga ang bayot. Asa na ang next? Buang kang bayuta ka. Tanga ka ha. Ambi ang kamunggay bading. Kay mauna atong isagol sa ato ang pinakalami nga sihi pagkaluto gata. Nagtinanga na po ng bayot. Nganong gatulala? Tulaling kang bayuta ka. Wa ka move on. Bading na. Nakutukutuhan ta ang bakla ka. So karon mga unami, si Tekoy presenting ha. Go Tekoy. Alam mo na ba kung ano to? Tekoy, alam mo na ba kung ano to? Shubi-shubi lang. Bakla, dili na siya gamiton ana, ang gamiton ba ding makuha ka og dagom ba kung unsa ba imong pwede ilugit og ikulkog na siya sa sihi. Kaunon, anang bayot tanga, buang ka ha.